Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Mateo, usa ka apostoles ug ebanghelista. Ang pagbasa kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 9, bersikulo 9 ngadto sa 13. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an, "Ganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor kundili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagkamaluluyon ang akong gusto, dili mga halad, kay wala ako mo anhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.